Gipahalipayan o gihatagan og baruto katong batan-ong miluwas sa mga tawo nga natrap sa sunog sa Mandawi City. Anang report ni Nico Serino. Giila sa dakbayan sa Mandawi ang bayanihong buhat sa batan-on nga si Diobet Pinote. Atol sa sesyon kaganihang buntag, formal nga gitunol ang resolusyon nga ilang gipasar pipila ka semana ang nakalabay. Ang 24 anyos nga si Pinote giila tungod sa pag-rescue niya ug moabot sa 8 ka mga tawo atol sa pag-igo sa sunog sa Sitio Paradise, Barangay Look ni adtong Nobyembre. Namasul siya ni adto higayuna gamit ang hinuwaman nga baruto dihang miulbo ang sunog. Lipay kayo, sir. Lipay kayo kay tungod sa akong mga nadawat, especially sa kanang bangka o baroto. Ug agi og pahalipay kang Diobet, gi-turn over sab ang usa ka baruto alang kaniya. Pinaagi kini sa pag-abag sa usa ka foundation nga manghatag og mga sakayan alang sa mga mananagat. Si Obet daw nahimong emosyonal sa pagdawat sa mga pasidungog ug pahalipay. Ang sakyanan, dako kunog ikatabang alang sa iyang panginabuhian. Si Diobet nagtrabaho isip laborer. Apan mo sideline usab sa pagpamasol sa iyang bakante nga oras. Na nagiging magamit. Salamat kay tanan. Di ba kato imong bangka nga gigamit di man Inuman mo to. Panghinaot sa opisyal, mamahimong kapanaminan sa uban, labi na sa mga batan-on. Ang iyaha bitong kaning humanitarian actions murag nakadani sa ato ang mga Mandawihanon na kani dieng ato ang kaning pagtabang kanang ma-appreciate giday sa ato ang syudad no matter kung gamay pa siya or dako. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.